nakahinumdum ko atong bata pa ko kay diha man ko nagdako sa kanang Bago a Playa nya duol man lang mi sa Davao School for the Blind, no? Nasayod man mo nga naay eskwelahan diha sa mga buta nang dapitan, no? Unya kanang dunay fishing community diha sa gitawag na siya karon nga Seaside, JKK Seaside, nga kaniadto kanang golf view karon, kanang ano pa na siya, kalubinan pa na siya niya diha mi mangligo, no? Karon wala naman gyud beach diha kay nahimo naman ang coastal road, no? Nya kanang amo ang kanang Seaside accessible pud na kay diha mi mamalit sa amo ang mga kinahanglanon kay naa may cooperative nga store diha. Unya naay siya tulay gikan aning kana may suba go diha kanang Bago suba, no? Nya naay tulay diha nga kaniadto ang tulay makeshift lang in town. Gikuan lang kanang lubi, no? Lubi duha ra in town ka kuan sa lubi niya, taas-taas man ang tulaya. Nya kaniadto kay siguro dunay gamay nga activity ang mga buta, no? Nya siyempre mulatas sila sa kuan mo agi sila sa tulay aron makaabot sila sa dagat sus pikas nga bahin. Nya samtang lakaw ang mga buta, siyempre gunitanay sila, no? So ang uban nakauna na, nakalatas na, nakakuan na sa kining tulay nga lubira gyud in town lagi, no? Nya pag abot na sa dito, nakauna na ang unang grupo. Sambugiro kay sila, lipay kay sila kay nakalatas sila nga way nga hulog nila, no? Sa sapa. Ingon dayon tong sila nga, bay, nya ta mulakaw bay. Ato sang tan-awon atong mga kauban kung di ba sila mahulog. Unahon na mi. Kambugiro ba ning mga butaha nya, tan-awon pa gyud nila ilang nga kauban kung di ba mahulog. Bitaw ka nang amazing kaayo, no? Usahay makaayong kag misteryoso sad kaayo, no? Nga ngano man ning mga igsoon nato nga mga buta, no? Kanang ngano man na sila nga bisan pa sa ilahang disability, limitation tungod sa ilahang kawad-on sa ilahang kining sense of sight. Ngano man nga murag di man gyapon sila di man sila matisod, di man sila maunsa, no? Gani atong una nga nag-field trip mi anang the same place nga Davao School for the Blind. Dito mi kita na mo nga magbasa sila gamit ang ilang mga braille o stylus, no? Sulat na sila. Unya ingon pa tong naghatag sa mga og talk sa kining bahin sa mga buta, kinabuhi sa mga buta. Ingon pa siya nga every afternoon gisanay gyud nila ang mga buta nga magdula og kanang kining kuan sa tawag anang dili nang taguanay kay sila kita. Taga-anay, no? Taga-anay may tawag na mo ana kanang imuhang dakbon mo dagan ang usa maabtan nimo dakop siya na poy manggukod nga nana, no? Elementary pa ko ato. Ko grabe kod kuya wag gud kayo na nga although well manicured man kayo ang ilahang lawn, no? Pero daghag mga lubi. Yun sa guna nila ang ilang explanation. Tungod kay of course they are very familiar with the place. Unya kini lagi mawala di ay og sense of sight. Kanang the other senses will be heightened, no? May nagyud kay sila mo siguro ilang memory and then may maminaw ana. Munang makadula pa sila taga-anay bisan og mga buta. Mga igsoon, share ko aning maong mga experience kay ang atong pagbasa karon ingon og kanang naigamay pagkakatawanan og kanang seryoso. Duha ka buta mitawag kang Jesus, anak ni David, kaluyin taon kami. You know, kasagaran sa atong nadunggan sa ebanghelyo, kung dunay mga mangayo kang Jesus og tabang nga ayuhon sila, kasagaran, no? Kasagaran natong madungog diha nga si Jesus dili magduha-duha
Sa walay paglangan, gani, doon na pagani mga higayon, o pipila lang ka mga higayon noon, nga siya mismo ang murag ning initiate nga iyang ayuhon. Bisan wala pagani manghangyo ang masakiton, no? Pero niining tungura, ning singgit na sila. Wala sila pansinan ni Jesus, dead ma. Anak ni David, maluoy ka in taon. Pakaluoy na gyud in taon. And you can only imagine, doon ay daghang mga tao nga misunod kaniya, unya, kung paspas mulakaw si Jesus, kung ang iyang tikang, tag-as kaayo, so mabiyaan ang mga buta. So, what do you imagine? Kung ingon ana, sa ato pa, nakadagan in taon ang mga buta. No? Ingon ana kalisod ang ilahang sitwasyon. Wala man lang yun sila, bisang gitagaan na lang og consideration, nga right there and then, ayuhon sila. Kay butagod, bigog kakita sila, no? Pero, wala na buhata sa atong Ginoo. Jesus did not make it easier for them nga maayo sila. Hinuon, pag-abot sa balay, matod pa sa taho, dire sa atong Ebanghelyo, pag-abot sa balay, didto pa lang nila hinsakpan ang atong Ginoo. At least, na murag na chance na gyud nila nga mapadala mahatag nila o pangayoon nila sa Ginoo ang ilahang hangyo. Ug tuod man pilalay istorya sa atong dungog diha sa ebanghelyo, nangaayo sila. Nangaayo sila. Karon ngutana ta, nganong ingon ato man ang gibuhat sa atong Ginoo? Nganong dili man sama sa atong giingon kaganina, dili man diha-diha dayon kung doon ay manghangyo, ila man ang ginabuhat kani adto, no? Iyang, sa dagang higayon, iyan naman ang gibuhat. Nga naman nga kining maong kaso, nga dugay man niya gihatag, murag dead maman sa primero. Mga igsuon, wala magiingon diri sa Ebanghelyo sa maong, tubag sa maong pangutana. Apan, siguro makaingon ta nga, probable reasons. Na una, gustong ipakita ni Jesus nga ang gipangayo sa mga buta, usa ka dako o kahibulungan nga butang. No? Maayo ang mga buta. Dili na basta-basta. Pero mao na gihandom sa mga buta. Mao na gihandom sa mga masakiton. Mao na nga diya sa unang pagbasa, nindot kayo ang panagna ni propeta Isaías. Nga pag-abot sa kaluwasan sa katawhan nga Israel, gikan sa ilang pagkabihag sa laing nasod, ang maong kinabuhi mausab nganuman kay ang mga buta makakita, ang mga bakol makalakaw, no? So mao na ang iyang nindot nga atong nga pananaw nga nakita niya diya nga nadungog nato sa unang pagbasa. Og diri sa atong ebanghelyo balik ta, mao na nga gipakita ni Jesus nga dako kayo nga butang ang inyong gipangayo. Ug dili gusto ni Jesus, dili niya buot nga ang pagsabot sa mga buta, ingon lang ang iyang pagbuhat, ingon nga usa ka magic. Sayod man ta ng salamangkero, no? Palanglitan, butang diya ang usa ka kalo, niya, pag ana sa kalo, way sulod, no? Way sulod. Niya, taon-taon lang, pag ana nay langgam, no? Dili ingon na ang gusto sa atong Ginoo, nga ang kahibulungan nga butang, nga pagkakita sa mga buta pag-usab, no? Usa ka magic. No. Kundili, gusto ipakita ni Jesus nga mas dunay lalom nga pagkahulugan niini. Ang ikaduha, mao nga ang labing importante sa tanan. Nga siguro ni Jesus, gusto nga paniguro ni Jesus, nga dili lang ni tungod kay gipangayo nila, kay gusto lang sila makakita. Gusto sa atong Ginoo, nga makabot nila ang labing mahinungdanong butang. Walay lain, kundi ang pagtubo sa ilang pagtuo. Nga una sa tanan, naadiha ang pagtuo. Kaya iya man ang pangutana, no? So, it is faith. In fact, pila niya nga duha ka beses niya gipangutana, no? Nga naaban ni pagtuo. Nagatuo ba kamo nga maabuhat nako ni? Okay. So, gikinahanglan ang maong pagtuo. Una mga igsuon, nindot kayo ang lesson sa atong ebanghelyo karon nga angay nato makatunan ining panahon sa Adbyento. Nga kung doon naman tayo pangayo sa Ginoo, kay normal man gyud na atay pangayoon karong mga panahon na, kay taliabot gud ang Pasko,
no? Ang uban gani, wa pay Pasko, nakadawat na og mga butang nga ilang gipangayo. Pero gusto sa atong Ginoo nga before or una pa or uban sa physical welfare or benefit sa ato ang gipangayo or material benefit sa atong gipangayo, naa diha nagauban ang spiritual benefit. Kinahanglan nasabtan nato nga kini dili lang tungod kay naayo ta sa ato ang panglawas sama sa buta, kundi kini magdala sa usa ka suod nga relationship diha sa atong Ginoo. A closer relationship, which is the most important benefit, the spiritual benefit that comes with the gift of healing. O mga igsuon, itong Panginoon sa Ginoo, nga umanato madawat ang maong mga gasa nga atong gipangayo, mutubo usab kita sa atong pagpakighiusa diha kaniya. Amen.